Giingon pa nila nga buntag dinhi gabi pa ni. Nakurat si Jenelisa T. diyang iyang nahibawan nga nadiskubrihang patay ang iyang higala nga si Marvin Villegas sa sapa sa Purok 7, Calle Apique, Barangay Kalinan Poblasyon, Kalinan District, Davao City, Lunes sa buntag. Gisaysay ni Jenelisa nga kauban sila ni Villegas nga nagtagay og ilimnong makahubog pasado las 3 niadtong Domingo sa hapon. Apan wala niya mabantay nga miuli si Villegas niadtong tungura nga lango sa ilimnong makahubog. Kauban may anak kinom. Pero sa yung pag-away na ko sa kumbanan ni uli siya siyang kuyanan ba. Tulay niya, wala na may kabalo, ugain na siya. Wala naman siya kabalik. Hilumon og mayong tao kung ihulagway ni Jenelisa si Villegas. Utan mo kay siya, mayo man siyang tao. Naaman daw sa diya sa kuan na, dati naaman na siya sa Manila. Niya gidala siya sa kuan ba, engineer nila. 5 man daw na sila kabuk, gidala dire. Taod-taod na sab nga naila-ila ni Raimundo Ramos ang biktima nga si Villegas. Watcher sa sapa si Ramos. Nakahisgot si Villegas kang Ramos nga dayo ra siya sa Davao City ug taga Manila gyud siya. Ako sa istoryahan. Kung anong diri man ka matulog. Kay katuday si GG man primero niyang pailas ako, pero ang tunay niyang pangalan Marvin Villegas. Siya taga diid man day ka. Siya taga Manila ko, Antipolo Rizal. Nung nabot pagkadiri, gidala daw sila sa construction engineer. Ay nasa construction diri sa Davao. Pag abot sa COVID, nag-lockdown, nagkatibulaan sila. Siya rin nabilin. Manang kay wa man say pangita diri, wa say parinti, diha sa ilaw tulay. Gihimangnuan pagani ni Ramos si Villegas nga mag-amping kay sa ilawom ra siya sa tulay nagpuyo. Ako siyang giingnan nga, ayaw kumpiyansa diha sa ilaw tulay. Paminawa ang tingog tubig, kung kusugan niya ang tingog tubig, pahawa diha kay basig maanod ka, baha na. Mautong diha ang dapita, diha sila nagaluto. Sayang pagkaon niya. Sumala ni Pedrito Angko, ang kapitan sa Barangay Kalinan Poblasyon, wala masayod ang barangay nga duna di ay nagpuyo ilawom sa tulay. Di na siya kanulay patulog sa ibabaw, maporsyon, gamay lang kaya ang tulugan. Tapos, ayan trabaho, kung doon ay trabaho, maayo. Kung wala, nagainom-inom. Siya yung barkada, nakabarkada na siya diya. Late na naman ano ba lang, nalay tao dito sa taas. Kaya di man gusto siya makita sa ubos. Nasa taas man, doon sa tulay. Moto, pagkabalo na ako wala adi ay, ako na lang yung patanaw, dili na dapat tulugan. Dili po dapat tulugan. Kaya lisod kaya nga area to. Gipangita pa kung asa ang pamilya sa biktima. To anak ko dito, talahon ako kung asa ang pamilya ani aron na inform. Kaya kung wala, kita na yung gobyerno ana magpalubong sa iya. Nagpabilin nga naa sa lokal nga punerarya sa Kalinan ang patayng lawas ni Villegas. Base sa investigasyon, walay nakita nga foul play ang kapulisan sa kamatayon sa biktima. Posible nga na-slide ug nabunal sa semento dining dapita ang iyang ulo, nahulog sa sapa ug nalumos. Nasayran nga gikan siya nag-inom sa balay siyang amigo ug pauli na unta niya tungtungura dinhi ilawom sa tulay nga iyang temporaryong gipuy-an. Sumala sa Kalinan Police Station, ipailawom sa autopsy si Villegas aron masayran ang tinuod nga hinungdan sa iyang kamatayon ug galing matrace na sa kapulisan ang iyang pamilya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.